Mo na nga ang tao, madiritso na lang, ang Ginoo di na lang mutabang nimo. Pero kung ikaw buhi nang alagad sa Ginoo, mingon gyud ka di ko gyud mamatay nimo Ginoo. Kay ikaw ang kinabuhi. Sa tinuod lang ang Ginoo may nagatag ka nato kinabuhi. O bitaw na nga di ako mingon ninyo. Matapos ka ninyo ang pagtuo ninyo sama sa gisulti ni Apostol Pablo kan Timoteo nga matud pa niya, I have fought a good fight. I have finished my course. I have keep the faith. Imo bang gibantayan mo pagtuo? Siguro kung nakay pagtuo, sa may mong tuwan sa Ginoo be, masakit ka, di ka maayo sa balatian. Wa kay pagtuo kung ikaw mo nang sabi mo sa tinuod lang mo, ang tao manggod wa ka dungog sa mga gitawag og mga pulo nga di dalagsaon. Sa tinuod lang, ang pulo sa Ginoo is tinago man gyud ni. Mo bitaw na nga din ang iyang giingon si Apostol Pablo, dili nato na makuan ba masundog. Why makasundog kay si Apostol Pablo? Pinili gina siya sa Ginoo. Abi mo giun sa pagpili si Apostol Pablo. Samtang si Apostol Pablo usa ka killer sa mga Kristohano, niabot ang panahon wanang wata kabalo sa plano nganong si Apostol Pablo pagigipili din nga siya gay muwali dito sa mga Hudiyo, nga siya may gisugo sa mga Hudiyo, nga dagayon ng mga Kristohano nga nagsunod kang Kristo, pamatyan na sila. Muna si Apostol Pablo is kanang gitawag first killer of the Christian yun na. Niabot ang na sa diya nga niadto na siya sa Damascus, kay nagay Christian dito, gisugat siya sa Ginoo, kay nga naman, gihimo siyang gitawag o mga gitawag o magpadayon sa ministry sa Ginoo ngadto sa mga Gentiles. Muna, dako ito pagpasalamat kang Apostol Pablo, labaw sa tanan, ingon ang punong ni Apostol Pablo, na siya daw gihimo siya og ministro sa mga Gentiles, aron ang mga pag-worship sa Gentiles, imbis ngadto sa demonyo, iadto niya dito sa Ginoo, i-sanctify niya ang ato ang pagpangalaga diha sa Ginoo. Muna si Apostol Pablo, muna iyang giingon din sa 1 Corinthians chapter 4 verse 9. Ngano man nga diin si Apostol Pablo namatay dili sa sakit, wala gyud mga nangalagad sa Ginoo namatay sa sakit. Si Job hapit na mamatay sa sakit, nanluod na siya pero nahibaw gyud siya nga ang Ginoo nagtugot atong tanan, pero mo na akong giingon sa inyo naayos siya. Mo bitaw na nga din ang kanang pagpangalagad sa Ginoo nga ikaw maayo gyud kang lawas sa kubangan sa Ginoo. Doon nagkay kusog. Ang 1 Corinthians chapter 4 verse 9, ingon pa ni Apostol Pablo ha, for I think that God hath set forth us to death. Matod pa niya, set for us the apostle, last na siya daw ka ng mga apostoles. Wala naman ganyan tabo, kita pa may nagsunod ng apostoles, binapabay apostoles, wala na, last siya. Si Kristo is the last prophet, mo ginay giingon. Wala na yung Muhammad, wala na yung Joseph Smith, diri kalibutan na diri sa Pilipinas, doon na daw kuno sa nasod, doon na daw propeta nga si Muhammad, doon na propeta nga si Joseph Smith. Giingon sa Bible nga si Jesus Christ is the last prophet. Unya ang last apostle si Apostol Pablo. Mo na iyang giingon, for I think that God hath set for us the apostle last. Nga unsa nga last? As it were appointed to death. Nga siya gayo gi-appoint sa kamatayon. Siya ang last. Muna ang bot pasabot. For, ingon dahil ni Apostol Pablo, for we are made a spectacle. Gihimo man di itang spectacle. Muna gingon, kung kamo gihimo mong spectacle into the world, ngadto sa kalibutan, into angels, ngadto sa manulonda, and to men, ngadto sa mga tao, manang spectacle. Sa manang spectacle, talagsaon ba nga tao? Ikaw ang talagsaon nga tao. Manang sa dictionary man ako nasabtan na, something exhibit to view as unusual, notable, or entertaining. Maka-entertain ka ba ka ng murag lahi yung kakinitawanan ni malipayon yun ni pagmuabot ganin ni siya murag watay kagulanan lahi ni siya ba mo na entertaining kanang notable kanang mahibaw ana gyud ka nga lahi gyud na siya notable kanang pagmuabot ganin na mo na unusual ka ba dili ka ingon common, unusual ka panagsalag ka mo na gitawag spectacle sa Bible. Ang spectacle peculiar,
peculiar people. Talagsaon nga tao, pinili nga tao, espesyal. Atong una kita, dili ta people of God. Pero karon na-obtain nato, nga gipilit ta sa Ginoo, ingon ni Peter, a peculiar people, a holy priesthood. Mo na niyang gingon dito. Mo na ang meaning sa spectacle, exhibited. Exhibit ba? Kabaw mo sa nang exhibit. Kanang i-exhibit dito sa exhibit sa kanang court na gani ha. Ikaw ang tunay nga witness. Ikaw ang i-submit. Mingon dahil ng korte dito nga judge nga din. Asa may mong witness. O mo na exhibit. Exhibit A, exhibit B. Mo na mga i-represent ba nga matod pa something such a document. Ikaw ang dokumentary nga din dunag nakasaksi. Mosad na ang tao kita gihimot ang spektakol kung naamay nangamatay last na to Apostol Pablo. Nga sila naghalad silang kagalingon. So therefore kung kita magpalot sa Ginoo, katong gingon sa Ginoo kay wa man nito o tong gingon ni Jesus Christ, I am the way, the truth and the life. Wa ginito to life ba nga kanang life nga matod pa niya, if you believe even you are kanang patay ka, mabuhi ka, unya kung buhi ka, dili gyud ka mamatay. Muna gingon ni Jesus Christ sa John, kung imo nang basahon ang book of John, nagisulat ni John nga matod pa kung mutuo ka, di gyud ka mamatay. Muna ningon si Jesus Christ, Martha, Mary, do you believe that? Mutuo ba mo ana? Mabita nang iyang gingon dito sa John chapter 4, muna nga ako maggingon ninyo, nga din kung mga lagat sa Ginoo di kita mga matay nga hantod sa twinkling of an eye ma-receive nato ng gitawag incorruptible body. Nya so ano to pag-receive kung mga matay naman nanta. Mabito na ang Ginoo nagaprotektar nato, siya ang ato ang life. Wala iyang gingon to present to view kanang gitawag og spectacle. Sa Bible kanang spectacle peculiar na akong gibasa na sa dictionary abi nimo lang usa ng peculiar people talaga saon ba? Kamo nakapapicture man gyud mo kabaw mo anang waki. Unsa may meaning anang waki? Nganong ingnon man mo sa photographer waki daw waki. Unsa may inyong porma be? Ambot pasabot kanang lahi nga naong ba inyo ipakita ba lahi? Kanang talagsaon nga naong nga bisag ang imong pagkagwapo magwap mapangit, imong pagkagwapa mapangit kay ngano man waki man. Manay bot pasabot sa peculiar people talagsaon pana kanang synonyms na sa peculiar mo pa sa dictionary. Kanang lahi ka ba different ka. Mo nang buot pasabot kita nangalagad sa Ginoo diferensya ta. Mo bitanong mingong kining atong pagpangalagad pagsimba diferensya ni sa uban. Dili ta common, unusual ta. Wala ta nagsundog sila, wala ta nagbuhat sa ilang gibuhat karon mo nang diri sa simbahan, wala tay altar call, wala tay communion, wala tay testimony, wala tay special number wise. Because we are unusual. We are spectacular o spectacle ngadto sa kalibutan, sa manulunda o sa mga tao. Lahi ta, dili ta mga matay mo nang buot pasabot niya. Kay last na to si Apostol Pablo, kung mutuo ka iya sa Ginoo mo nang giingon for to me to live is Christ and to die is gain. Padto si Apostol Pablo ra. Last na to siya mo nang giingon nga kanang synonyms anang unusual. Kanang unusual, not usual. Uncommon. Murag dili ka parihan nila ba nga dili ka maubitaw ng ingon si Apostol Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 2. Sa may ang gingon dito be. Be not conformed to this world. Ayaw mo panundog ining kalibutan. Kaysa kalibutan is a common. Mo bitan ng lahi ni ato ang ako pagtulunan because mo man ang gingon ni Apostol Pablo spectacle mangguna. Mo nang gingon dito nga kanang synonym anang spectacle, kanang unusual. Kanang bagat pa ba nga abnormal ba? Murag dili ta normal sa mga tao sa kalibutan nga alam mga lagad lang sa Ginoo basta nabautismuhan magsimba lang. Abnormal ta nga dili ta parihan nila. Mo na yang gingon dito sa synonyms no. Kanang gingon dito abnormal, special, labaw pa sa tanan
kanang freak ba kabaw mo nang freak kanang usa makawi freak man ka kanang sawayon ba mo lahi man ka nga tawo kanang gitawag rare walang gingon uncommon peculiar unique lahi gyud ang usa ka tawo nga din dapat nga din mga lagad sa Ginoo gihimo daw tang peculiar o spectacle ingon pa ni Apostol Pablo ang iyang una-una gi-appoint siya last na lang siya nga apostle to death. Muna kung mingon mo nganong nangamatay man ang apostolis, tan-aw po nilang kamatayon. Ay labang kamatayon balatian kita. Mga matay tanang tao di true balatian man gyud. True kanang naay diferensya. Nagay ko bagong mga kailaron bago ra namatay classmate man daw to nako pastora. Nang kun sa may namatyan, o grabe daw kayo kanang gitawag og kanang sa tiganin naghalo-halo na. Complicated na daw. Sabi na ko, complete na siya sa Ginoo. Complicated, di ay. Okay lang, mamatay ka kung complete ka sa Ginoo. Complicated man. Muna, delikado mo, bitaw na usa ka butang nga din. Dapat nga din, lahi ang ato ang pagtuo diya sa Ginoo. Munang lahi akong gitudlo sa inyo. Muna yung gingon sa 1 Peter chapter 2, verse 9, ha? But ye are a chosen generation, a royal priesthood, and a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness into marvelous light. Kinsa daw ang ato ang kanang gitawa o unsa daw ang ato ang kahimtang? Chosen generation, royal priesthood, and peculiar people, talagsaon nga tao, that ye should show na ato ipakita nila kanang praises to Him hath called us out of darkness, kanang nagtawag nato gikan sa kangit-ngit ngadto sa marvelous light. Muna akong gipahayag ninyo nga din lahi niya ato ang pagtulunan. Ako di ko mahadlok anang mga tao nga akong gisultian, although mga pastor nakiglalis na ko about anang gingon dili mamatay kaya ang ilang manggod mamatay gyud ang tao tinuod na kay ngano man di manggod ka peculiar di man ka spectacle ngadto sa tao nga di talagsaon sa tinuod lang ang mga lagad sa Ginoo karon talagsaon kay ang life wa man gud na nasabtan ang life sabi nila kanang mamatay na daw na eternal life kung sa may gingon din sa Ginoo shall endure into the end shall be saved. Yang eternal life, last man, kanang eternal life, kanang gitawag og incorruptible body in the twinkling of an eye man. Nga din, ang in the twinkling of an eye, kanang death gayod, the last enemy will be destroyed. Mawita nang i-destroy na niya, kay ngano man, aron dili na naka-still to kill and destroy sa ato, ha? Kunya, sama na siya sa roaring lion. Ang atong adversary, enemy nato, like a roaring lion daw, yun ni Peter, seeking whom he may devour. Nangita na siya kung kitsa iyang matukog. O bitaw na nga himuon na tong shield ang Ginoo. Wanang ningon siya Apostol Pablo, put on the whole armor that you can quench the wiles of the devil. Aron makapaggang ka sa mga pamaagi sa yawa kay ang yawa di gusto nga makalahutay ta kay nga naman gisulat naman guna sa Bible nga diin moabot ang panahon ang mga tao mubiya gyud na bisag kung saon ninyo mo na ako nagpabiling og sulti ninyo aron magpabiling pud mo sa Ginoo nga hangtod in the twinkling of an eye makapot yun nato na kung wa may nagsulti ana ako nagsulti ninyo mo na nakita gipilit aron mahimutang spectacle ba talagsaon ng tanga tao di paghimuang nang imuang kinabuhi nga talagsaon ra ka. Ingna sila, aron may maya ang Ginoo ba? Kano sa man nato may maya ang Ginoo? Kung bitan say magduwa ko basketball. Wa ko ingon Lord nagduwa ko basketball para ako mangpaghambog. Ang akong gihimo nga magdula ko basketball matag Sabado tungod kay naamang guna sa Bible giingna mas giingon man gud si Apostol Pablo nga ang pagpaugnad sa kusog maayo man. Pero labing maayo ang pagpapuno sa pulo sa Ginoo. Mobita na usay may kulor dun sa pamakong iwali nila. Hibawa naman ako ni tanan. Mobita to ang giribil sa Ginoo napa siya ipawali sa kuwa sa inyo. Kanang inyo wag yung tinuod nga nailan bagyod mo sa Ginoo. Ano mga tao, nakailang ang Ginoo nako. O nakailang Ginoo nimo pero ang Ginoo di ay
wala day kailan nimo. Mo nang giingon moabot ang panahon disobedient ka, disqualified ka. Mo nang giingon moabot nga din kinahanglan ang tao gayud magpailag yun sa Ginoo. Mo nang ningon ang Old Testament, acquaint yourself unto God, ipailag yun ang mong kaugalingon diya sa Ginoo kay basig wa kaila ang Ginoo. Mo bitaw na kana si Apostol Pablo, last na siya. Appointed na to death. Nya kita ko no spectacle unto the world and angels of men. Mo bitaw sa Hebrews. Abaw mo si gingon sa Hebrews. Hebrews chapter 10, ato ni basahon ning Hebrews chapter 10. Adin aron masabtan nato gini. Sa Hebrews chapter 10 verse 33. Partly, which ye were made gissing stock, but the reproach of affliction, and partly which ye become companion of them that were serious. Nga matod pa sa verse 34, for ye had a compassion to me in my bond, and took joyful the spoiling of your good. Knowing in yourself that ye have in heaven a better and unending, enduring substance. Mabitan niya yung gingon ha? Usahay, kang ato daw kunong kinabuhi, gihimo daw kunong kanang gising stock, gani ka ba mo sa nang gising stock? Kanang ikaw ba ang ginatanaw nila ba? Murag ikaw ang gipili nila ba? Kanang usahay, partly, usahay. Matod pa sa verse 36 of sa 35, cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. Ayaw ninyo isalikway na inyong pagkakumpiyansa. Nga matod pa niya, nga aduna na dakong balos nga ganti. Sa verse 36, for ye are need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Nga mo nang gingon, gikinanglan nato ang pagpasensya gayod, nga human ni ana, nga atong gibuhat ang mga kabubuton sa Ginoo, madawat nato ng promise, kanang promise of hope. Mo bitaw na nga kita usahay ilahang ginatanaw. Nga din matod pa niya sa verse 37, for yet a little while, and he will come, and will not tarry. Kanang sa gamay lang panahon, nga din moabot gayon ng panahon na unya di maglangan. Mo bitaw na nga sa verse 38, now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Sa verse 39, but we are not of them who drew back unto the perdition, but unto them that believe in the saving of souls. Mo na nga moabot ang panahon gayod nga bisan kita kanunay ta ginatanaw nila unsa ta, mo nang giingon nga usahay nga din makiuban ta nila, mauban ta nila, magamit ta. Mo nang giingon, knowing yourself that ye have in heaven a better and enduring substance. Nga din kinahanglan may bawgyog ka sa langit ba, kinahanglan makahibaw ta sa langit, nga din naatay maayo dito maabot, no? Nga mo nang unenduring substance, mga butang nga din walay katapusan ba. Mo na nga kung mga lagad man ta, usahay ginatan-out ta nila, ginatutukad ta nila, manang giingon mahimot ang gising ta kanang ambot pasabot ka ng kita ang ilahang ginatan-aw lang ba. You will meet a gising stock nga kanang kita lalay kanang basu kanang ambot pasabot sample ta nila ba kung tinuod ba gyud ta, kanang kuan ba gyud ta, kanang tutukan ta nila ba, tan-awon ta ba ni kung makalahutay ba ni tan-awon. Abi na mga tao karon nagtan-aw sa tuwa nga kung kita ba gyud mailisan niya itong lawas. Pabuta lang na ninyo kay gisulti naman na niya daan sa Hebrews nga kita usahay nga makita ta nila nga din kung tinuod bagita ng alagad sa Ginoo. Mo bitaw na kana imong confidence ayaw na sa likway kay nga naman doon na dakong ganti. Kay nga naman naatay gilantaw manggod nga bitter pa ngadto sa langit ba, nga enduring substance, mga butang nga mga walay katapusan. Mo na bitaw nga nag-ingon siya din sa verse 38, now the just shall live by faith. Kinahanglan magkinubuhi sa pagtuo. But if any man draw back, kung doon na may tao mubiya,
my soul shall have no pleasure. Wag na siya kalipay ang Ginoo in him. But we are not of them. We draw back unto perdition, but of them believe to the saving soul. Bitaw na nga dili ta manguban na ng mga mamiya ba. Kaya ang Ginoo gayo di malipay ana iyang kalaga na. Kay katong mga kuan manggod ng biya is mao nang gingon mga perdition. Nga matod pa niya, drew back into perdition, malaglag yun na sila. But of them that believe, mo nang iyang gingon, sa saving soul, mo na ang mga kinabuhi sa mga tao nga nangalagad, nga nagtutok sa paglaom sa Ginoo kanang inyong pagtuo nga naaba mo gitawag og confident nga doon na gid mo madawat dito sa langit. Mo nang kung nangalagad mo, unsa may inyo ang pagpangalagad, magpaabot lang mo. Magpaabot lang mo nga ang gingon sa pastor, maluwas ta, wa mo kay balo unsay naa sa langit. Kinang na may balo gyud ta. Dili ta pwede nga di nangalagad lang ta nya. Mao bitaw na ang mga tao, ang gingon manggo sa mga magwawili, langit, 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 wala na katapusan sa langit. Dapat unsay atong buhaton ngadto sa langit, unsay atong ang makabot dito sa langit. Unay dapat nga din kita gayod magtutok anang paglaom nadto sa langit kay naay maayo sa langit. Unya kita, gihimong spectacle, mo nang giingon, nahimutang gising stock, kanang kita nalay ginalantaw, ginabasihan nila ba kung tinuod ba gyud ta. Kay bisan gani ako, ila kong basihan, kung unsa gyud ang ako ang kinabuhi. Maabot lang ang panahon, mo nang miingon ko, Lord, mahimaya ra gyud ka, nga nung doon ako'y kusog, naghatag nimo. Mo na, once nga muwali ko diri, ang Ginoong malipay, manggod niya, kung muunang kugwali, mo nang giingon ni Apostol Pablo, mawala gyud daw siya. Mo nang sa verse 36, baliko na po, wanang ningon ang Hebrews, for ye have need of patience, that after that ye have done the will of God, ye might receive the promise. Una nato madawat ng promise, pasensya hilang yun usa, karong panahon na, munang padayon ng pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw lang mo pagsundog ng uban kay sila, munang giingawa man na sila gipramisan, ang gipramisan man kita man, manundog dito sila, anong sila pasag din na sila, basta kamo ako gisultihan mo, kamo ang gipramisan sa Ginoo. Mo nang gingon, ako, ikaw, kamo, kita, gibantayan nila. We are made gising stock to look. Ang kanang gising gani, kanang gis ba, kanang sama tong mga disipulo ba nga gibiyaan sila ni Kristo. Antod nagtanaw sa tutok yun sila kang Kristo, mo itong giingnan sila sa manulunda sa loyo. Nga nung nag-gis mo diha sa ang Kristo nga nikayab sa langit, nagganga na lang siguro sila, tutok sila ba nga, siguro ilang mga pagbati ba, ilang gitanaw si Kristo na, ilang hunang-huna nga, mubalik pa ka na si Kristo, kung why nagsulti siya manulunda, mao na lang to sila, nawad ang paglaom, mo itong giingnan sila sa manulunda, kinsa man yung gitanaw, mga nang tutok mo nang gikayab sa langit, mo itong giingnan sila sa manulunda, kanang inyong gitutukan, nga gisapwang sa panganod, mga gunaog po na siya, sapwang mo pong panganod. Mao na doon ay tawag og rapture or put up, kay pagbalik ni Kristo Jesus, sapgawon yun siya sa panganod. Kay mao man sakyanan nato, kita po sapgawon, ta kay wa naman, di naman na magamit ng mga material, labi na nga ang ato ang padulngan, kung maabot gani ang panahon nga, in the twinkling of an eye, paunta niya, dahil umata niya sa Mount of Olive, yung Mount of Olive, tuaman sa Israel, nga kanang olive nga daan, iyahan ng patagon, aron buhaton niya og the New Jerusalem. Mao na ang ato ang promise o gihatag sa Ginoo nga mao na atong paglaom. Human daw kuno nga atong buhaton ang will of God, kinahanglan nato pasensya. Nagbuhat man tag will sa Ginoo, pero pagpasensya mo kay ngano man giprophecy lagi nga mamambiya lagi ang mga tao, kung mumbiya sila dili ta uban nila. Kay ngano man do natay gilamtaw nga bitter pag yun diya sa langit. Mao bitaw na akong mingon ninyo kanang anang gis kanang naglong ba kanang naglantaw nga dugay kayo nga sige man nakaglantaw. Mo na nga kita po ng mga tao naggising sa gihimutan nilang gising sa nga gilantaw kita niya ba nga uldo nga nagpaabot na sila kanus ata ilisan mo nang gingon sag dilang pasensya lang gyud mo moabot ra lagi na pag-abot na wala na sila kabalo. Mo man nga gingon nga gitawag og ye were made a gising ta to look intently, ikaw gyud mo gitan-aw nila. Mo na ang
ang Roma chapter 15 verse 4 nga matod pa niya kinahanglan natong peace and comfort mo na nga kinahanglan yun mo pasensya niya pag kanang do na gyud pagwali kanang comfort ninyo ba mo man giingon ni Jesus Christ, I will not leave you comfortless, orphan kanang tao nga wala gyud nagatiman nimo mo nang Ginoo kinipulong sa Ginoo kaning gingon ni Apostol Pablo kanang pagwali mo na ang pag-comfort mo na yang gingon sa 1 Thessalonians chapter 1, 3 and 4 matod pa niya diri, remember without ceasing your work of faith and labor of love and patience of hope in our Lord Jesus Christ in the sight of God and our Father. Matod pa niya sa verse 4, knowing, brethren, beloved, your election of God. Mo bitaw na iyang gingon pag ginumdum kamo nga walay pag-undang sa mga bulaton ninyo sa pagtuo, sa inyong paghago sa paghigugma nga diin kinahanglan ninyong pasensya sa paglaom in our glorious in our hope in our Lord Jesus Christ in the sight of God and our Father. Mo na yang gingon nga ayaw daw mugundang sa inyong gitawag og nagbuhat mo kanang mga bulaton sa pagtuo ba kani akong gitudlo sa inyo nga ayaw ninyo undangin ni pagtuo kanang laumi na ba kung unsay gisulti diri nga akong gipadayag sa inyo ha mao na atong paglaom ayaw gyud mo undang ana kanang labor of love nga gitudlo gyud sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan ang love ato gyung buhaton kanang labor of love ha kabaw sa nang labor of love. Love the Lord with all your heart, with all your strength and mind and soul. Nga kana inyong kalag ipani gyud na dinhi because gigugman ninyo ang Ginoo unya kana inyong kusog naara na diri kanang last ninyong kusog karon nga gitagaan mo chance sa Ginoo higugma ang Ginoo kanang hago gyud ba ihago gyud ninyong gugma o kanang inyong nahuna kanang matag Domingo i-focus na diri ayon mo paghuna-huna lain Lunes pwede mo magunahuna kay ngano man aron ang Ginoo malipay aron ang kalag bisag luya atong lawas pero kay gigugma na itong Ginoo mo na nga ang atong kalag na adiri mo na yung gitawag og labor of love niya pasensya lang nga din ang paglaom nato dugay pa man or bata ka balo pero ang Bible nagingon dili na magtari dili na magdugay ba dili na magkanang gitawag a little while lang to do na lay gipaabot sa Ginoo nga mahitabo unya dili na magdugay mo abot gyud na ang promise sa Ginoo pero ningon siya knowing, brethren, beloved, your election. Kinahanglan may baw ka sa imong pagkapinili sa Ginoo. Kadili lang kay mga lagad ka kay wa ka pilia. Di ba? Kung niani ka diri because tuhoy na nga pinili manggo ka sa Ginoo. Di ko muuban ninyo, ani ra gyud ko diri bahala ka sa mo mga ligo manuroy dito kay ngano man. Naipaw ko sa akong pagkapinili sa Ginoo, pinili ko sa Ginoo, dili ko sama sa uban. Mabot ang panahon nga din sila mangitar sa Ginoo niya. Mo nang giingon din sa Bible, there is no remedy. Mo na samtang napay higayon, paimusla nato ning higayon. Ang 1 Peter, o 2 Peter chapter 1 verse 10, ingon pa niya, wherefore, the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For if ye do these things, ye shall never fall. Kung imo ning buhaton ning butangan ni, unsa ang may atong buhaton? To make diligence. Unsa man ang diligence? Masiguro ba? Isiguro gyud ang imong pagkatinawag. Make your calling and election sure, sure gyud na. Manang mo yung kuninyo gibalik na nato ni pag sure gyud mo. Kay dili na pwede nang simbalan ka nang alagad ka makaadto kag kasa makahimo ka lang mga buhat sa bulaton sa Ginoo makaawit kag awit dito sa balay ninyo makabasa kag Bible okay na ang pulong nagingon be sure your calling and election nga naman for if ye do these things ye shall never fall kung imo ning buhaton dili ka matagak anong matagak pa man ka ayaw mo kumpiyansa naabay gubot ulahi ba wa pa mo kaabaton na ng kagubot giprapisini do na gitawag og pag-uyog wa ba ta uyuga karon mana isure na lang ninyo na inyong calling and election kaya nga naman kung masiguro na ninyo ang calling and election do na mo ubot ng uyog wa ba mo kabawang ng uyog
Ang diligence, ang meaning sa diligent, kanang quality of being diligent. Kanang pagkatunay gyud ba nga ikaw gayud matinud-anon jud ka anang gitawag og promise sa Ginoo paglaom anang inheritan nga ma-inherit na nimo mo nang diani ka dinhi siguro gyud na quality of being diligent. Kanang meaning sa diligent is hard work. Ano pa sa dictionary? Tao na ganyan nag-interpret anak. Pagbuhat yun, pagkabot Domingo, ani gyudayon, sayo gyudayon. Paminawat, total, hapdi raman ta. Ako, sige ko pangayo, Lord, okay ba ning hapdi? Hapdi ra ba? Antod na lang, wala na huna-hunaan ako kung magkinahanglan pa ba tag 2 days o 1 day. Ang akong naisip na una-unahan, as long nga din nagpresenta sa atong body a living sacrifice. Kay kani ato mag-sacrifice ang mga tao tunguna si Adan, si Eva, dili man long days. Wata ka balo kung half days ba, half day or 2 hours ba, pila ka hours, as long nga diin nga nag-sacrifice sila sa ilang paggalingon bilang pasalamat nga diin sila iya sa Ginoo. Mao man na ang gi-mindful kuno sa tao o sa Ginoo nga to sa tao nga muhatag honor mo glorify sa Ginoo. Kay bilang nga kita iya sa Ginoo, mo nang give glory unto God. Mo na ang dili sa hard work. Kay kung mabuhat ninyo na ang giingon niya kanang butanga shall never fall kay nga naman do na para may pagkalaglag nga moabot. Kung sa man ang pagkalaglag nga moabot, mo na atong gibantayan karon kumpiyansa ta okay lang kay taron. Nay moabot ingon pa niya sa Hebrews. Ang Hebrews chapter 12 matod pa niya sa 26 and 27. Matod pa niya din niya, whose voice din choke the earth, but now he hath promised, saying, yet once more, I seek not the earth only, but also heaven. Manang gingon sa verse 27, and this word, yet once more, signifieth that the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Kaning giingon sa Hebrews, gikuha lang ang ingon duha ka bersikulo, pero mao ni ang giingon diri, ang gisulti diri sa verse 12, ingon pa ni Moses, terrible days man gud ni. Dunay terrible days nga moabot nga nakita ni Moses, ingon pa niya sa verse 21. Pero ningon siya, but now you are in the Mount Zion, the holy mountain, the church of the firstborn, the heavenly Jerusalem, innumerable company by angels, na amang gud mo anak, gilibutan man gud mo. Nga mo nang dilita angay mahadlok, kay nga naman, makausap pa, sa tingog sa Ginoo, iyang uyugon ang kalibutan. Ingon nga, iyang gipromise, matod pa niya, iyang uyugon ang kalibutan, dili lang kalibutan ang langit, aron ang mga dili matarog magpabilin gayod. Usaw pagkibalo nga kita matarog ug di matarog puhon moabot ning pag-uyog sa kalibutan. Diya na aron ang dili matarog magpabilin. Ako di ko makaingon nga kamo magpabilin, mao bitaw nang i-sure ninyo ng calling ninyo ang election. Mo na ako naniguro man gyud ko kay ngano man pray ko sa Ginoo, Lord. Kung nahimuot man yung dugang yun ako pagsalig nimo. Sabi nimo, every hour mag-pray sa Ginoo, bisa sa trabahoan ko, bisa nasa ko mo ato, nag-pray ko sa Ginoo, bisa pag magsakay kog motor, nag-aampo ang akong nahuna sa Ginoo. Dili lang kayo ka ng prayer, muluhod ka rin mag-ampo. Ang imong mind ba, wala iyang gingon, never fall. Kaya nga naman, doon na mo abot nga, pagpanguyog, kanang earth and heaven will be shaken. Aron signify it the removing kanang mahibaw-an na nimo kanang kitsa ng matarog. O makita kay mga tao di kabalo kung kitsa gyud tinuod nga dili matarog mo nang moabot ang panahon. Kay matod pa niya din hiya, there will be a falling away first. Adunay gyud una nga pagkahulog, makahulog gyud una ang tao. In 1 Thessalonians chapter 2 verse 1 and 12, ingon pa niya, basahon ta ni. Last na ni. 1 Thessalonians ipasabot na ko ni. Although gibalik nato ni pero ako pasabot ninyo. Mo ni ang last
nga gingon sa Ginoo, siguro din ako mag-iskot ninyo ini about na ng pagpanguyog, mag-uyog yun ang Ginoo sa ulayng adlaw aron makita na kung kinsa ba gyud tinuod nga nangalagad sa Ginoo kanang magpabilin gayon. 1 Thessalonians o 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 12. Now we visit you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto Him, that ye be not soon shaken in mind, or be in trouble, neither by spirit, nor by word, nor by letter, as from us, as the day of Christ is at hand. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come. Ayaw mo pagpailad kay kanang adlaw dili na mahitabo usa except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Una moabot ang pagbalik ni Kristo. Ayaw mo pagpailad aduna gyud falling away come first. Kanang ma-falling away come first, a man of sin be revealed. Mapadayag na ng mga tao sa pagpakasala. Ikaw, madayag ka puhon. Makita ka puhon. Nga dini ikaw di ay sin, o man of sin. Ma-reveal di ka, the son of perdition, anak di ka sa kalaglagan puhon. O na mubalik si Kristo, kanang coming of Christ. Manang ningon siya, be not be deceived. For that day shall not come. Dili na moabot una anang pagbalik ni Kristo. Kay muuna gayod ang falling away first. Kinang falling away first, kinsa ni siya? Kanang man of sin, son of perdition, kanang mga tao sa sala, o kanang anak sa mga kalaglagan. Nga matod pa niya sa verse 4, who opposite and exalted himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he as God seated on the temple of God, showing himself that he is God. Remember ye not that when I was yet with you, I told you these things. And now ye know what withhold, that he might be revealed in his time. For the mystery of iniquity that already work, only who has now lit it, will lit until he be taken out of the way. And then shall the wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming, even him whose coming is after the working of Satan, with all power and sign and lying wonders, and with all deceivableness of the unrighteousness in them that perish, because they receive not the love of the truth, that they might be saved. And for this cause God hath sent them strong delusion, that they should believe a lie, that they all might be damned who believe not the truth, but pleasure in unrighteousness. Mo niya ang giprophecy, no? Sa di pa mubalik si Kristo Jesus, wala iyang gingon, do na gay falling away first. Wata kabalo, kanus ng falling away first. Kanang paggira na, that is a falling away. Mga laglag ita, sa naman mo Zimbabwe, pag magira na, abi ninyo hindi magira, adunay plano mag third world war. Kung doon na may first world war, second world war sa kalibutan, aduna po third world war. Naisulat po na one of the sign of God, kinsa man ay murol ining kalibutan kung dili adunay maghari dis kalibutan. Anya kinsa may maghari ni kalibutan kung dili maggira-gira, kay puro mandaghan mga hari dia aron makita gayo kung kinsa gyud powerful nila ang magpabilin. Mao na si Satanas, pag magira daw diri, gira po daw sa langit aron dili napasudlon si Satanas. Paghulog ni Satanas diri, dito siya diretso anang hari nga ni daog diri aron mag dumala sa kalibutan nga magpaila siya nga siya matod pa niya who opposite and exalted himself above all is called God, or that worship, so that he is God seated on the temple of God, showing himself that he is God. Kinsa may magpakita ana nga siya kuno God. Si Putin
Si kinsa ganining sa China? Ha? Si Jinping sa Pilipinas. Si Duterte. Mo nagingon nga ang Ginoo wa ta kabalo kung kinsa gito'y sudlo ni Satanas. Basta kung dunay mulingkod diri hari sa mga hari nga mabuntog niya ang mga kingdom diri. So muagi ko gira. Mo na kung gingon sa inyo diri sa Bible kanang giingon that is the beginning yun of sorrows. Nagsugod naman kay ngano man nagsugod na kung Rusyang nagtuo ka mo maundag na apit naman gani mabungkag ng syudad sa Ukraine kung tan-awon nimo na isama sa Syria. Mo nang gingon ayaw mo pagtuo nga moabot nga sa tuwa kung kundi man na moabot sa tuwa, glory to God. Pero bisag moabot og madili na ang gusto sa Ginoo nga diin i-destroy ng kamatayon nato nga gikadlukan. Nangalagad ta sa Ginoo kay tagaan tag kinabuhi kini ato pagpangalagad kay ngano man adunay kamatayon kay kung kita makasala kamatayon mo nang nangalagad ta sa Ginoo aron dili ta mamatay kay ngano man humana nagpakamatay si Kristo mo nang dili nato pilion ang pagkinabuhi nga kita mamatay ayaw tugot nga ikaw appointed unto death. But we are chosen generation. Muna iyang gingon. Gihimot ang peculiar people. Spectacle to men. Lahi ta. Ayaw mugtuwa ng mamatay rin ta, mamatay ta. Last na to namatay si Apostol Pablo. Pero kung atong unaw-unaw ng mga tao karon namatay man sa sakit nga naman. Wa ba ayuwa sila sa Ginoo, mutugot ra man ta mga matay ta sa sakit mo na kung gingon pangalagan mo sa Ginoo kay kanang inyong gipangalagaran sa Ginoo eternal life na. Kung makalahutay ka, mo bitaw nang dunay giingon ni Apostol Pablo, naglumba ta sa dagan sa kinabuhi. Unya ang makauna, ang makalahutay ray gantihan anang kinabuhi. Mo bitaw nang gitawag na crown of life because atong life is like a flower lang. Unya karon nagkinabuhi ta spiritual life na kinahanglan mo lahutay gyud ta. Unya makalahutay lang ta, maka-overcome na ta kun do na tay pagtuo. Kinsa may maka-overcome ana? Kato kong giingon, kinsa man to'y kauban sa lamp nga naka-overcome. Kato lang mga balaan o kato mga nagtuo sa Ginoo. Mao bitaw na akong giingon sa inyo, kini akong gisulti sa inyo, tuhuin ninyo mo nang anhibig mo diri bilang pagpangaon sa pulong sa Ginoo. Mao man ni atong comfort karong panahon ni kung nga sa tapadulong mo nang Ginoo mutudlo ra nato kanunay. Pinaagi sa pulong sa Ginoo. Wala akong mingon ninyo nga ayaw gyud mo kumpiyansa nya kaning gitawag og opposite mao ning gingon sa Revelation 6:66 mao man ni siya magpailang nga siya kunog Ginoo ingon pa sa Revelation mamatay man ko daw ni dunay hari nga magkasakit mamatay nya mabuhi siya sa tulo ka adlaw kung kinsa kay tong hari nga mamatay nya mabuhi sa tulo ka adlaw mao na ang gisudlan ni Satanas aron may sama manggod kang Kristo Jesus kay kung si Kristo Jesus namatay tulo ka adlaw mo nang gingon nagpaila nga diin siya anak sa Dios kinabanhaw nya wa tuhoy mutuo na ang tao ini mapintas nga mananak aning gitawag antichrist kay ngano man pareha man pud kang Kristo Jesus namatay siya do na daw siya sakit ikamatay pero ang iyang sakit ikamatay nabuhi ra siya wala mga tao ni simba sa iyaha niyukbo nidawat sa marka sa tuo sa kamot ug sa agtang mao ni batayanan nato unya mao ni giingon sa Bible is the great tribulation kay ngano man ang iya manggungbuhaton gayod nga walay makapamalit o makapamaligya without the number niya nga wala ka markahi sa agtang sa tuo mo bitaw na akong challenge sa inyo nga diin ning kamot gyud ta ato gyud tutukan atong paglaom ang atong paglaom kanang gitawag og incorruptible body nga maka-inherit dito. Busa nga ako maghangyo ninyo, anhi gid mo ani. Hapdi ra man ta. Kay kana ang ato pagani usa na kapaghalad nato sa Ginoo nga siya may manindog kay tanan pangkanta mo kapdo. Mag-awit ta sa kaawit. Tumayo ano. And bring
Salamat Ginoo taknas kabuntagon ni ikaw ni kagiya ka namo. Nagauban ka namo, nag-invite ka namo ning balay ano po anak. Aniya kami aron paghalad Ginoo bisan sa mga pulong ang mga dunggan. Salamat din tanan nimo akin pulo di bulabay kawang kundi di mo kaniya magalipay ka namo. Paghahatay ka namo kusog, kalikod sa mong papangalagad hangtod sa pagbalik. Kami magapabilin diya kanimo uban sa mong tabang Ginoo. Ayaw itugod nga din sa kanamo mawala Ginoo kun dili kami magkahiusa diya sa among pagsalig pagtuo. Salamat din tanan Ginoo. Amo kini gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. At ito sa laing bahay paggalat at pangalat. Out of it when we bring sacrifice of praise. We bring sacrifice of praise in the house of of the the Lord. Lord. We bring sacrifice of praise Of the Lord, as we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifice of Praise God. Samtang tamang tapos sa ito. Praise God. praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all praises here below. Praise Him above the heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Labing balangga man ang Diyos Ginoo sa